guys, ako na po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel. Karong adlaw guys. Ila kuno adto ni Mar. Urot na? Urot na, gibiyaan dito sa kuan, lamisa. Ingon man siya mukaon kuno siya. Iya man ang dagan-dagan ani kay init pa man na. Ise, kan are imong kuan. Kasag. Mukaon man kang krabi be. Gidani adto kay pa-open na ganyan nimo. Yung pina. Kuha bibe. Tara sa lamisa. Biang krabi be. Hi guys. Dayay o agkuan. Ambi na be. Hoy, ambi na ba? Mabuak ng plato. Ambi be, ato na i-open be. Ambi na ba? I-open na to. Kuha, isod sa plato. Nay Krabby ang bibi guys. Si Krabby. That's si Krabby guys. The Krabby. Only one Krabby. Sabi Krabby. Dira ko sa balay guys. Kay 2 days na ko absent sa work. Because of my piskat. Si piskat na kaingon. From work na kogma guys. Oy, kay okay na siya guys. Suta sa to ang kaupat nga mata. Gawon sa kabe. Work na tomorrow. Kay inaayo na effective kayo ang tambal guys nga gipalit. Mahal siya guys. 689. Pero effective kayo guys. Wa na siya nagmuta. Pero katul-katul guys. Kapit na ni Mayo. Sana way matakda na guys. Layas na virus. Layas ka na. Huwag ka nang magstay dito. Doon ka na sa kuan sa malayong dapit. Papadpad ang piskat. Be, ako mag-open sa Krabby. Abi. Wala, nanimaho na ka. Kisay galutuan eh. Ha? Kisay nag-open. Naglutuan eh. Katawa. Ako nga. Ako anon. Ano to tawag kuan? Gipaak ang Krabby. Ayaw na hilabti ng paak. Dara guys, akong gipaak ang Krabby. ABC. Lami. Lami ang Krabby. Mingon ako kaog Krabby nga ni guys, sausaw og kuan. Isawsaw og suka nga hang. Ano ang kanon guys paak. Duty na kogma guys. Gahapon og karon absent ko. Kaya di matabang guys. Hadlo kag cashier. Nabaw pa nadlo kag pare guys. Nga mo duty ko. Takdan sila. Kuan. Sa Cebu jud gauna guys. Gitawag na ang Cebu og Piskat Festival. Kaduhara ang buhol. Piskat Israel. Hoy, dili magkuan, di magaway. Adto ra didto. Bawal mag dulduol. Kay ingon nila guys, basta kuno hapit na Mayo ang piskat. Mao daw kuno natay mamutakod. Okay ra daw kuno, okay ra daw og dagko ang piskaton. Pero ang mga bata luoy guys, labi na og 5 years old below. Kay way tambal. Aw di 5 years old, mao lagi 5 years old below.
di sila pwede magtambal og mga baysin ug unsa pa na uban diha, need di ay ipakonsulta og doktor para na ay resita na pagka makapalit og kuan guys kanang tambal. 6 years old above pwede na siya og itambalag mga baysin ay mo nga na. Kung anak guys kay 3 years old, siya may untay piskaton guys atong Sunday katong nag countryside tour base akong mga igagaw kung iyaan. Siya ang unang kanang piskaton unta kay ning hubag nang iyang mata guys, ning hubag na gamay nya ning reklamo siya ingon siya, mama sakit akong mata. Iyang giingnan nga ayaw kuan na ayaw kanang sa nga nana kanang luguda kay insag musamot nya. Paguli na mo guys nga tumi butika palit lagi may untag tambal, so di man siya pwede kay 3 years old pa man siya. So nagpalit ko para sa akong mama o sa akong manghod, pero wala ra nagamit ang kamama basin o katul-katul ang mata, pero wala ra gipiskat akong mama. Agaw manghod nga nagpapalit pod wala ra piskata, ako man oy gipiskat. Bahala na laman guys kay sa akong anak piskaton. Maluoy ko guys kay insag tita di kaantos ang mata ba magsige pang lugod sa mata. May manta guys kay pwede ra man ta mo antos bisa katul-katul gani karon guys. Daw ganiha katul-katul ang mata, hapit na jud siguro ni maayo ang hilamos ko kay parang maarang-arang ba nga dili na katul, pero hapit ayaw isi ay naitoy. Shh! Ayaw bibi hugaw ay kanang imuhang kamot ha nya imo na padang ikuan sa imong baba. Ayaw be nga bahala na lang ako ipiskat guys kaysa akong anak kay luoy ang bata guys apiskaton niya mo to pagato na mo og kanang butika guys. Ingon man ag katong tindiro didto nga dili daw pasabunan og mga isog nga sabon. So nangutana ko unsa may dapat isabon mo to, ingon siya sulfur. So nagpalit ko og sulfur para sa anak. Kun siya mapoy hong tigamit og panghilamos ko guys. Sulfur ang gigamit sa anak, so wa jud hindayon ang piskat sa anak. Kay luoy kayo siya untay piskaton. So maka-duty na ko tomorrow guys kay wala na dili man siya hubag kay yung mata guys. Kuan ra siya guys kanang murag gikan kahilak bitaw guys. Maura jud ang ako guys kay wala gid ako hilabdi-labdi og naa magalimuta guys magamit ko og with tissue. Mo iana na ho itrapo di halahala guys kay ma-infected unya ma-irritate ang mata. So mao nang mong hubag kay pagadto na mog Cebu guys, pag-abot na mo didto Wednesday sa hapon ako mga igagaw agahong mga igagaw guys murag mga zombie nang hubag ilang mata dinis sa ubos ug sa ibabaw, lain kita naon kinapuhan. Grabe kaayo, siguro na-irritate to sa sigigikam sa kamot nga hugaw po dag kamot na nga wa jud ko nagkumpiyansa guys kay madlo ko dugay maayo kay need na jud ko mo duty ug mapuhon kay duha na akong absent. Ay thank you Lord, murag okay na jud ni karong gabi katulo na akong tambal unyang gabi og patakan nagtambal guys kay agawng gipalit kay ang nagpalit ani guys ang cashier kay nalagay siya ugma puhon sugod hangtod Sunday na sila'y reunion silang batch niya wa siya ikaugma mo nang ako may mo duty kinahanglan naa jud ko. So naningkamot siya nga makapalit og tambal pero ako ra ko po siyang giulian guys sa 689 nga tambal panto kanang i-drop sa atong mata. Epektibo kay siya guys kay at kuan man siya kanang antibiotic antibacterial antibiotic siya guys. So effective kaayo. Kaduha pagali ko naka kuan guys nag-drop sa mata gabi o ganihang buntag ikatulon siyang gabi padungtog niya ganihang buntag guys pag
gabi wa ko ka feel nga pait siya guys, mudagayday kadugayan natinga ko kay sa akong tilaok pait man tungod de ay kay kuan siya guys kanang antibiotic pait siya niya. Gabi iwan ako na feel kay nagigda naman ko unja ganiha na feel na ko nga pait jud ang hidagayday sa akong tilaok sa ako ang tambal sa mata. So niya na pong gabi now karon ngit-ngit naman indayog tug na pud guys magigda ko o dili magigda padung na magto guys mapay itambal na ko guys. So pasalamat ko guys nga na okay na guys ang mata nakajote na ko makay ang pare nahadlok ko guys ang jote ko guys kasi matakdan and ang pare guys dali kay matakdan og mga sakit-sakit, dali kay sipunon, dali kay ubhon sa ta siguro piskat. So mapuhon makajote na jog ko nang kaadyohos ko guys pang reading ni guys ganahan naman po kong suot guys kay well magbasa-basa maklaro kay kini laging maabot na taog 40 atong edad tinuod na jud day guys nga mo hiyong-hiyong na atong tinanawan nga na atong tinanawan di na maklaro. So need na og kanang mag-adjust guys para makabasa og tarong ya kini laging trying hard patangad di pa ta gusto mag-adjust. So karon na may pang reading nga makagamit akong bana makagamit pug ko. So karon na usa ning gamiton dalo na ko sa opisina unja naman po ko'y adjust dito guys pang anti-rad mausa tong gamiton og mapuhon nya na duty na jud ko mag guys nagpasalamat ko kay laay kayo na aning balay guys. Oy hinoon gahapon daghan ko nabuhat gahapon daghan kong pangtahi nga mga nangyagisi na guys mga sanina sa bata among sanina kanang mga gisi na gisi ning kilid nga na mga short nga nagagisi na nakapanahi jud ko gahapon guys. Di ko ganan matu guys kay madlo ko kanang madlo ko mapikot hong mata nga mo daghan ang muta. So wala ko natug jud bisag karon guys wa ko ni attempt ko katug wa po ko kapuya to nga nangita ko buhatonon guys nga malingaw ko ya po ko gitiwas nga tahi nandiya nang hinlo ko dito sa among barbecuehan na nanilhig ko. Pag ko magpanilhig nagbanwas ko kay dahita isa mga itoy diri sa ko ang uyuan ipang na mga naglibang-libang ang mga itoy natumban guys ba. So nanghinlo ko so nalingaw ra po ko guys while di ako diri sa balay. Pero pag sugod sa piskat guys adtong Martes di off na ko nanguan ko guys nang laba ko nakahuman ko pang laba. Ang ako na lang labonon ron guys is mga hapin sa igdaanan mga habol o mga punda mo na lang jud guys ang labonon. Wa pa ko ni attempt og pang guys pang humol adto kay aron di mahago akong mata mo na nga relax ako guys. Then so guys mo to update sa ko ang piskat maigo jud ko sa uso sa panahon nya guys. Thank you for watching guys unya babay na guys o paggiamping mong tanan o bukatol-katol lang inyong mata guys ayaw gyud in town ninyo luguda kay basig mo'y makaingon nga piskaton mo kay uso kayo ang piskat karon guys tungod siguro sa panahon mo kalitog uwan mo kalitog init unya og init pod kayo sobra ka init nya uwan pod sobrang uwan magbaha na gani. So guys thank you for watching guys unya kanang panggiamping mo ugasa man mong dapita karon o sa kinsa pa tong wala makasubscribe sa akong channel please subscribe my YouTube channel Charitable Vlog. Thank you, bye bye guys, thank you for watching.